Bambi sa Kongreso. Tulumanon nga mao'y muhatod sa tanang kalihukan sa Kongreso nga atong masayran, pinaagi ni Congressman Bambi Imano sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Bambi sa Kongreso. Sa bagong oras, matag adlong Huwebes, gikan alas 5 sa hapon, paingon alas 7 sa gabi. Dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 News FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Besh, kabalo ba ka nga daghan kaayong programa o serbisyo sa district office ni Congressman Bambi Imano? Haladay ba? Asa man punta duol, Besh? Paminaw sa Bambi Updates matag adlaw nga Martes alas 10 hangtod alas 11 sa buntag sa Miss O Radio 87.5. Bangon, Miss Or Balita! Atangi, sugod karong Hulyo 28, 2025 ning atong sibyaan sa Miss O Radio 87.5 FM. Pagbuhagay sa kamatuuran og mga impormasyon ang ngayang masayran sa katawhan. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Mga kasikas ug kalampusan sa Misamis Oriental nga gilangkuban sa mga programa ug proyekto paghatod tinuoray nga serbisyo. Bangon, Miss Or Balita! Alas 10 hangtod alas 11 sa buntag. Inyong mapaminawan matag adlong Lunes ug Biyernes. Bangon, Miss Or Balita! Atangi, ang programang Birada, balita, issue. Birada, reaksyon, argumento. Birada, diskusyon, aksyon. Birada, Birada. matag adlong Miyerkules alas 12 sa udto ngadto alauna sa hapon dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Birada, Birada. Mga giya og sumbanan diya sa atong pagbiyahe gamit ang atong mga sakyanan. Batasanon og sundon kining mao nga mga giya. Una, susiyon kini nga mga parte o gamit sa inyong sakyanan pinaagi sa pagsagulo ni ining mao nga mga letra, ang blow baguettes. Susiyon ang battery. Susiyon ang mga suga o lights. Susiyon ang sukod sa oil sa inyong sakyanan. Susiyon ang tubig o water. Susiyo ng brake sa inyong sakyanan. Susiyo ng hangin sa inyong aircon o sa inyong ligid. Susiyo ng gidaghanon sa inyong gas o gasolina. Susiyo ng parte sa makina o engine. Susiyo ng kalidad o magdala sa reserba sa ligid o tire. Susihon o gandamon ang kaugalingon o self diha sa pagbiyahe. Kini nga pahinomdom hatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Mga kamisor, nagkaproblema ba kamo sa inyong internet connection? Ani-ana ang kasulbaran niini. Pataod na sa DC Tech Internet Connection. Kay para sa inyong mga trabaho nga mahimang perfect gamit sa internet sa DC Tech. Kay sa DC Tech, ang pagtrabaho, perfect. Alang sa mga interesado nga magpakutay sa linya sa DC Tech Internet Connection, mamahimo ninyong kontakon kini nga mga numero 0917-305-9056 o sa lain pang mga numero sa Smart 0908-886-9736, sa Globe 0917-305-9051, sa Sun 0922-817-2349, sa TM 0955-986-7817. Mga ka-MCO, election fever na usab. Sa atong kooperatiba sa Morescuan, Hunyo 7, 2025, Distrito sa Alubihid. Hunyo 14, Distrito sa Naawan. Hunyo 21, 2025, Distrito sa Hitagom. Hunyo 28, 2025, Distrito sa Lugait. ug Septyembre 13, 2025, Distrito sa Lagindingan. Ang maong kalihukan pagasugdan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon kung ugaling adunay magkakontra nga kandidato.
Busa, tutok na mga ka-MCO sa mga municipal ug barangay hall bulletin board tungod kay anaan nakapikit ang kalendaryo sa maong kalihukan. Alang sa dugang kasayuran, bisitahi ang ISD office sa Lagindingan. Ang depresyon makaguba sa kaugmaon o makakutlo sa kinabuhing bulawanon. Kung ikaw nakasinati niini, likay pinaagi sa pagsunod niini nga mga sumbanan. Ayaw iluo mo itago ang imong mga problema. Kanunay pakigsulti sa imong pamilya o mga higala. Isulti kanila ang imong nasinati o giatubang nga mga problema. Himua nga busy ang imong kaugalingon diya sa paghimo sa mga butang nga makapahupay kanimo. Duol sa mga lumiliyok sa simbahan o pangayo og tabang kanila. Duol sa buhatan sa gobyerno, ilabi na sa DSWD o di baka sa DOH, aron nga ikaw matabangan, pinaagi sa ilang mga tao nga gisaligan para sa pagtabang sa ingon ana nga mga kahimtang. Labaw sa tanan, ampo kita kanunay sa atong labaw nga makakagahom nga sa kanunay iya kitang giyahan sa tanan nga atong mga kalihukan. Kini nga giya og pahinumdum giatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miso Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mobalita, moalagad ug mulingaw. Ang Miso Radio adunay gikusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Patrol Balita alas 11. Dili inyong mabati ang mga labas ug nag-unang balita. Sunod o gawas sa nasod. Patrol Balita alas 11. Mayong buntag, Misamis Oriental, ingon man sa tibok nasod nga nabot sa atong nga Sibiyahan. Adlaw nga Biyernes karon, Setyembre 26, tuig 2025, diin nagapaminaw kamo sa Miss Or Radio 87.5 and News FM. Kiniyuntig balita, Miss Or Jamarcel alang sa Miss Or Radio Patrol Balita sa alas 11. Kini ang nagunang balita karong orasa. Sa balita sa paugnat sa kusog. Mga matches sa MPL Pilipinas gipospone tungod sa bagyo. Sa Celebrity Balita. Duni pangilinan midonar og 300,000 pesos sa mga carton vendor sa 8 Showtime. Alang sa balita sa negosyo. Siyam ka ambulansya gitunol sa pagkor sa mga LGU. Sa balita, kawas sa nasud. Kirk Bondad sa Pilipinas gikrunahang Mr. International 2025. Sa balita, sunod sa nasud. 55 million US dollar nga pondo alang sa seguridad sa dagat gidawat sa Pilipinas. Sa balita sa rehiyon.
Lanao del Norte LGUs gidayig sa DILG tungod sa 100% nga pagsunod sa full disclosure policy. Alam sa balitang lokal. Korupsyon gisigurong dili mahitabo sa administrasyon ni Governor Uy. Alam sa balitang lokal. Og laing balitang lokal, food for work distribution gipahigayon sa Binuangan, Misamis Oriental. Sa pulis balita. Duha ka individual gitero sa Valencia City, lalaki patay, babae na angol. Og laing pulis balita, usa ka pulis gipusil, patay gihapon. At ang mga detalye ni ini sa atong pagbalik. Si Filimon na masol nakakuha ug isdang ug bunga na eplema hasol gyud pag Myra Cough na sa Myra Cough ug kanang bagtok na plema sa presyong 650 ra per tablet SRP maunang afford ra ang Myra Cough ug wala na eplema padayon ang kalipay sa merkadong guba. Myra Cough Alagang Unilab yan. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myra Cough. If symptoms persist, consult your doctor. Sa balita, sa paugnat sa kusog. Tungod sa severe tropical storm nga Upong nga gipaabot sa Metro Manila karon nga Biyernes, ang MPL Philippines nakadesidar nga kansilahon ang gikatakdang mga dula sa Green Sun Hotel a Ballroom sa Makati City. Ang Unique Philippines maunta ang makigsangka batok sa EP Bren sa una nga duwa. Samtang ang Aurora Philippines gikatakdang makigsangka sa Team Liquid Philippines sa Night Cup. Uban sa Unique Pilipinas, Aurora Philippines og Liquid nga PH nga samtang ang top 3 sa team standing ang nag-reschedule sa ilang mga dula sa mas maapektahan nga mga race alang sa dula sa first round bye sa playoffs. Sa Celebrity Balita. Midonar si Duni Pangilinan og 300,000 pesos sa mga cartoon vendors nga nagsilbing contestant sa Laro-Laro Peak segment sa 8 Showtime. Ang donasyon ni Pangilinan gipahibalo ni Vice Ganda sa September 25 nga episode sa noontime show nga 8 Showtime. Mato ni Vice Ganda, gitawagan siya ni Pangilinan aron ingnon nga natandog siya sa mga istorya sa 20 ka mga vendor o gusto niyang hatagan sila og tag 15,000 matag usa nga adunay kinitibukan nga 300,000 pesos. Mito nga dayon ang 20 ka mga vendor sa entablado, din personal nga gitunol ni Vice Ganda ang ilahang mga sobre nga adunay kwarta gikan kang Pangilinan. Human sa painomdom matangi ang detalye sa balita sa negosyo o gawas sa nasud. Mga kamisor, kabalo ko nga grabe kayo ta magtrabaho sa atong pamilya, di ba? Ang trabaho, ang mga hagit sa adlaw-adlaw, usahay magkapabughat sa lawas, makalabad sa ulo, magkapamaol, o makahilanat. Kining upat, pwede magdungan, pero ayaw kabalaka, kay naay Rexidol, ang diskarte para sa magdungan-dungan nga sakit. Kombinasyon kini sa paracetamol plus caffeine, maong mas paspas ang epekto sa lawas ug makabalik dayon ta sa atong buluhaton. Mas paspas banat sa dungan-dungan nga sakit, bugat nga nailabad sa ulo o pamaol nga naihilanad. Mag-Rexidol Forte na! Alagang Unilab yan. Mr. Radio. Alam sa balita sa negosyo. Nitunol ang Philippine Amusement and Gaming Corporation kung PAGCOR ni atong Miyerkules og siyam ka patient transport vehicles kung PTBs o ambulansya ngadto sa mga local government units. Tumong niini ang pagtabang sa healthcare services ilabi na sa mga hilit ug mga dapit nga naigo sa mao nga bagyo. Ang mga nakadawat nga LGU naglakip sa Mataas Kahoy, Batangas, Paniki, Tarlac, Bulinaw, Pangasinan, Norzagaray, Bulacan ug 5 ka lungsod sa Ilocos Norte, ang Bangge, Karasid, Dumalnig ug Pagudpod, apil usab ang Adams. Nga baguhay lang nga giwisi-wisi sa super typhoon nga Nando. Mato ni PAGCOR Chairman na CEO Alejandro Tenco, ang donasyon mo'y pagpatuman sa mando ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. aron mas mapadool ang medical nga serbisyo sa mga katawhan.
Ang matag sakyanan kompleto sa GPS, stretcher og oxygen, labi na ang first aid kit. Sugad sa bulan sa Pebrero, nakapod-apod na ang PAGCOR og 60 ka PTBs sa tibok nga nasud. Sa balita, kawas sa nasud. Ang Filipino-German nga si Kirk Banjad nga gikoronahan isip Mr. International 2025 atol sa pageant final sa Bangkok, Thailand adlong Huwebes, Setyembre 25 ning tuiga. Gipilit si Banjad ang 40 ka kandidato gikan sa tibok nga kalibutan. Si Sasadini Hetcheni sa Lebanon mao'y napiling first runner-up samtang si Sean Chungko sa Korea mao'y nahimo nga second runner-up. Gipasiugdan ni Banjad ang kahimlongdanon sa edukasyon sa mga bata sa iyang final answer. Ang kadaugan ni Banjad gipahibalo usab sa opisyal sa mga social media pages sa international pageant. Human sa painumdo, matangi ang detalye sa balita sulod sa nasod ug balita sa rehiyon. Mga kamisor, nakadungog na ba mo? Adunay bagong Enervon. Ang pinakabago, pinakamaayo nga Enervon. Enervon Z Plus na siya. Must have gid kini mga kamisor. Karon, gipakusgan pa sa zinc, vitamin C, vitamin B1, 2, 3, 5, 6, and 12, ug vitamin E. Tabang mo hatag og healthy energy. Ug dugang nga depensa kontra sa sakit, ubanan sa saktong diet ug exercise. Busa, ayaw na mo paulahi. Pagtumar na mo sa pinakabag-o, pinakamaayo nga Enervon Z Plus. Alagang Unilabyan! Multivitamins Plus Zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa balita, sunod sa nasud. Ang Pilipinas apil sa mga nasud nga nakadawat sa bahin og bag-ong $55 million kon 3.2 billion pesos nga pundo alang sa maritime security nga gipagawa sa Estados Unidos sumala sa US Department of State. Din ang maong pundo gitumong aron mapalig-on ang maritime law enforcement capacity sa mga nasud sa Indo-Pacific, lakip na ang Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia, Pacific Islands ug uban pang maritime South nations. Kini makatabang sa pagkontrabatok sa illegal fishing, maritime trafficking uban pang illegal nga kalihukan sa mao nga dagat. Gipahibalo ang bagong alokasyon atol sa material meeting nga gihost sa US uban sa mga kaalyado atol sa 18th UN General Assembly sa New York kaniadtong Setyembre 24 ning tuiga. Sa mao panagtigom, giawhag ni Foreign Affairs Secretary at Teresa Lazaro ang mga nasud sa paghatod sa international nga balaod o kooperasyon sa mga dagat. Si US State Secretary Marco Rubio may pahimong ng usab batok sa dili legal nga mga pag-angkon sa China sa South China Sea. Giyawhag niya nga masugot ang koordinasyon aron mapaligon ang kalayaan sa navigations, apil usab ang overflight ug ang libre nga agianan sa kalakalan sa tibok kalibutan. Sa balita sa rehiyon. Gidayeg sa Department of Interior and Local Government at DILG Lanao del Norte ang tanang lokal nga pagamahanan sa probinsya tungod sa ilang padayon nga pagsunod sa Full Disclosure Policy kon FDF sulod sa upat ka sunod-sunod nga quarter gikan sa ikaduhang quarter sa 2024 hangtod sa unang quarter sa 2025. Ang FDF usa ka mandato nga gikinahanglan nga ang LGU ipublikar ang ilang mga financial documents sa tulo ka makakita nga lugar og sa FDP portal aron masuta sa publiko kung giun sa paggasto ug pagdumala ang pondo sa lokal nga panggobyerno. Matod sa DILG nga kini nga konsistente nga pagsunod nagpakita sa ligon nga paglantaw sa mga LGU sa Lanao del Norte sa pagtamod sa transparency ug accountability sa panggobyerno. Gipanghinagiban usab sa ahensya ang tanang lungsod ug ang probinsyal nga pagamhanan nga mahimong ihemplo sa maayong pamalaod ug pagdumala nga makapadasig sa mas ligon nga pagsalig sa maong katawhan. Human sa pahinumdom ang detalye alang sa balitang lokal at angis sa atong pagbalik. Matag adlong Sabado, inyo nang mabati ang programang Kahaya dinhi sa 87.5 Miss O Radio. Sa maong programa, hisgutan ang mga kalambuan sa atong kooperatiba, Moresco One.
aron ang atong mga member consumer owners kun MCO makahibalo ug dili mahikawan sa kasayuran. Kahaya inyong mabati matag adlawng Sabado alas 9 hangtod alas 9:30 sa buntag dinhi lamang sa 87.5 Miss or Radio Atangi. Miss Radio. Alam sa balitang lokal. Gipasalig ni Gobernadora Juliet Oy nga gamiton sa mayong pamaagi ang pondo sa probinsya ug walay tugutang korupsyon ubos sa iyang administrasyon. Kini ang mensahe sa gobernadora atol sa Peace and Order and Public Safety Plan Formulation for 2026-2028 kaniadtong Miyerkules, September 24 ning tuiga. Gisaad ni Gobernadora Juliet Oy nga bugos nga suporta sa tanang men and women in uniform sama sa PNP, AFP, PIDEA, BFP ug PCG sa mao nga probinsya. Diin gipanaad nga tubagon dayon ang ilang mga gikinahanglan sama sa suporta alang sa infrastructure, livelihood projects, fuel ug rescue equipment. Gipasiugdan niya nga ang unity is the essence of a good economy, isi pundasyon sa kalinaw ug kahusay. Ang tigom nagtutok sa paghimo sa POPs plan sa usa ka 3-year strategic plan nga naglakip sa LADPA ug naglakip sa Peace and Order ug Public Safety programs. Sa pikas bahin, giawhag ni DILG Misamis Oriental Provincial Director Engineer Maria Sanaybe ang pagpadayon nga kolaborasyon tungod kay ang probinsya giila nga highly performing sa maong aspeto. Alam sa balitang lokal. Ang paggamhanang lokal sa Binuangan Misamis Oriental mopahigayon og distribution of food packs para sa Food for Work on FFW program karong Setyembre 30 ning tuiga adlong Martes sa may alas 9 sa buntag sa Municipal Covered Court. Ang distribusyon para sa 5 ka barangay ubos sa FFW program nga mga barangay sa poblasyon Nabataan, Baldiconcia, Kitamhan o Kitambis. Din ang tanang benepisyaryo gikinahanglan magdala og usa ka photocopy sa bisan unsang balido nga ID para sa verification purposes. Giawhag ang tanan nga pag-abot sa sakto nga oras ang pag-obserba sa kahapsay sa panahon sa pag-apod-apod. Human sa painomdom ang detalye sa pulis balita. Kalibanga, langay sa banyo. Sa Diatabs, human ang kalibanga. Basta kalibanga, sulit sa kapaspas ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP per capsule. Alagang Unilabian. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Miss Radio. Sa pulis balita. Gitiro ang duha ka individual kaniadtong Miyerkules, September 24 ning tuiga, pasado alas 7:45 sa gabi sa may Purok 2, Barangay Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Ang mga biktima, usa ka lalaki ug usa ka babae, nga puros 34 anyos ang pangidaron. Sa pag-abot sa mga niresponding pulis sa area, nakita nila ang lalaking biktima nga nagbuyod ug wala nay kinabuhi tapad sa iyang motorsiklo. Samtang ang babaeng biktima gidala na daan sa Lavenia General Hospital o kasamtangang nagpaubos sa medikal nga pagtambal. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran ang mga biktima nga nagbiyahe paingon sa habagatang Asubay sa Sayri Highway sakay sa usa ka itom nga Honda XRM nga motorsiklo. Adunay plate number nga K6472H sa dihang gipusil sila sa mga suspetsado. Ang lalaking biktima nakaangkon og usa ka samad pinusilan sa iyang atuo nga dughan, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Samtang ang babaeng ang biktima nasamdan sa iyang tiyan. Ang suspetsado giila nga usa ka lalaki, legal ang edad ug matud pa kanhi hinigugma sa babaeng biktima. Na-recover sa crime scene ang mga ebidensya sama sa usa ka fired a bullet ug usa ka fired a cartridge case nga gituhang gikan sa kalibre 45 nga armas. Ang Valencia City Police Station padayon karon sa pagpahigayon og follow-up investigation aron masubay og madakpan ang maong suspetsado. Gimanduan usab sa Provincial Director ang Valencia City Police Station nga himuon og halawom nga investigasyon sa maong insidente ug dakpon ang sad-an alang sa daling resolusyon. Sa pulis balita. Patay diha-diha ang usa ka pulis nga nadestino sa makilala Municipal Police Station sa Cotabato City. Human gipusil sa wala mailhing armado Huwebes sa hapon, September 25 ning tuiga.
Diin giila ang biktima nga si Police Sergeant David Lopez de Jose nga nagmaniho sa iyang multicab diha sa Puroknoy, Ledesma, Barangay Taluntulanan sa maong lungsod sa dihang gipusil kini. Base sa investigasyon, ang suspect sakay og green nga kotse og dali kining misibat human sa pagpamusil. Padayon pa ang gipangita sa kapulisan ang responsable sa pagpamusil, samtang gipadayon pa ang follow-up operation aron madakpan ang mga sospetsado. Ang atong oras karon alas 11:32 sa kautuhon. Nga hatod kaninyo ni Kapitan Romero Bacaro og kagawad Alan Magsayo sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Mga kamisor, inyong nabati ang mga hanay sa balita karong orasang hatod kaninyo sa Miss Or Radio 87.5 News FM. Alang sa inyong sugyot o reaksyon, ipadangat lamang kana sa Miss Or Radio official Facebook page. Kini yung tigbalita, Miss Or Jamersal alang sa Miss Or Radio, mo balita, mo alagad, mulingaw. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miso Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mo balita, mo alagad ug mulingaw. Ang Miso Radio adunay kusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.